Maigala mayong adlaw kini si Pastor Mark Sasidon. Salamat sa grasya sa Dios niya ko sa pag-share ining mga kamatuoran kaniya mong programa sa online broadcasting, the 15-minute Bible Truth. Atong pagahisgutan kanung higala kining mga kamatuoran nga naa diri sa Biblia. Kay importante kayo ni nato mahigala nga masayod ta sa mga kamaturan, sa mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili lang ining kinabuhi kung dili luyo sa lubnganan, no? Kaya importante higala nga ang kamaturan diri sa Biblia nga atong masayran aron dili na ta maulipon sa mga bakak aning kalimutanan, no? Kaya atong timanan nga naay kaaway nga ang Dios nga maong Yawa. Ang Yawa ang iyang numero 1 nga tinguha higala nga ikaw ug ako dili ta masayod sa kamatuoran, no? Tabunan niya ang kamatuoran sa atong kinabuhi, no? Iyatang ipaon sa relihiyon nga way siguro, no? Ang iyahang ibutang ta niya sa walay kasiguruan, because ang gusto sa Ginoo higala nga makapaniguro gyud ta. Ang dako nga gusto sa Dios nga ikaw ug ako makabaton aning kasiguruan human ining kinabuhi. Kay ako nang giingon ug sa among mga kaubanan ani nga mga broadcast mulabay ra gyud ta aning kinabuhi. Muna importante higala nga masayod ta sa kamatuoran. Muna nga naa kini nga programa sa mubo nga higayon nga maka-share nimo ani nga mga kamatuoran, no? Muna nga ining adlaw higala akong pagahisgutan kining sa Juan, no? Juan kapitulo 1 bersikulo 29 nga si John the Baptist nisulti, no? Ningon diri sa sunod nga adlaw si Juan nakakita ni Jesus nga nagapadulong ngadto kaniya og nagaingon, tanawa ang nating karnero sa Dios nga nagapuha sa sala sa kalibutan, no? Sa English pa, behold the Lamb of God who taketh away the sin of the world, no? So sala sa kalibutan mga higala, nating karnero, kordero sa Dios. Si Jesus Christ mga higala, siya may gitawag og nating karnero sa Dios. Jesus Christ is the Lamb of God, no? Nga siya Ginoong Jesus mo ay nahimo nga kabayaran, because kaniadto kinaiya sa mga Hudiyo mga higala, maghalad sila, no? Maghalad sila og mga hayop, mga limpyo nga mga hayop para alang sa kabayaran sa sala. Gani ningon sa Hebrehanon tuig-tuig, no? Kada tuig para pagbayad, no, sa sala. But sadly ningon ang Biblia nga kanang mga halad dili na makakuha sa sala, no? Gani makatabon lang, no? Sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 12 ningon ang Biblia, dili pinaagi sa dugo sa mga kanding ug nati sa baka, apan pinaagi siyang kaugalingon nga dugo siya misulod sa makausa ngadto sa balaan nga dapit, no? Ingon siya nga nagabaton sa dayon nga tugsanan alang kanato, no? Katugsanan alang kanato kay kun ang dugo sa mga turog sa mga kanding og ang mga abo sa usa ka bayi nga nating baka sa pagbisik-bisik sa dili hinlo magabalaan ngadto sa pagputli sa unod. Unsa kalabaw sa dugo ni Kristo kinsa pinaagi sa dayon nga espiritu, mihalad siyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. Maginlo sa inyong konsensya gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alagad sa buhi nga Dios. So si Jesus Christ mga higala, nahimo siyang halad alang kanato, no? Nga niyon ang Bible, alang sa katugsanan nga dayon, no? Kaya ang ilang pagpaagas og dugo kaniadto mga higala, nagingon ang Biblia matag tuig, no? Matag tuig pagtabon lang sa sala. But si Jesus Christ, nagingon ang Bible nagingon siya nga nating karnero sa Dios nga magapuha sa sala sa kalibutan.
So wala lang tabuni ang atong sala. Nagingon ang Biblia, gikuha niya ang atong mga sala. No? Gikuha niya. Muna nga, ingon dire tanawa ang ating karnero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. So igala, ang sala nga nahimo ni Adan kaniadto, niyon ang Biblia gibayran na ni Kristo, ni Ginoong Hesus dito sa krus. Siya mo'y nahimong nating karnero alang sa tanan natong mga kasalanan. Iyon ang Biblia, tibuok kalibutan. No, so igala, ang mga katauhan karon dili na sila maimpierno tungod sa sala ni Adan. Ang tao karon maimpierno tungod sa wala nila pagdawat sa nagbayad sa sala. Subo palang dungon maigala, daghang mga tao karon misalikway sa buhat ni Kristo. Misalikway sa buhat sa atong Ginoong Hesus. Wala niya panumbalingi, wala niya tagai og gibugaton, wala niya tagai og pagtagad, no? Ang gibuhat ni Kristo, Ginoong Hesus dito sa krus. Gani sa Juan 3:16, klaro kay niyon ang Biblia nga kay ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatao nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. No? Niyon ang Biblia, bisan kinsa nga motuo kaniya dili gayud malaglag. So numero uno og dako kayong sala sa tao mga higala, ang pagsalikway sa nagbayad sa atong sala, ang pagsalikway sa manluluwas nga nagpakamatay dito sa cross alang nato, pagsalikway sa manluluwas nga mitugyan siyang kaugalingon alang kanato. Dako kayo ng insulto sa Ginoo nga kung dili nimo siya himuon nga imong manluluwas. Tanawa ray gihimo sa mga tao karon nga maninguha gid siya nga maluwas siya, nga naa na may manluluwas. No? Maningkamot pa siya hang kaugalingon nga malangit siya nga nanamay nibayad sa iyang sala. No? Magpamimbro og simbahan para maluwas, naaday simbahan nga makaluwas, naaday simbahan nga nagpalansang sa krus. No? Maningkamot nga mahimo nga kanang mabautismuhan siya para maluwas, mahimo nga kanang sa iyang kaugalingon manggihatagon siya, pila bagod kalibo ang ikinahanglan sa atong pagkamanggihatagon para mabayran natong langit. Usahay magunigala, magunahon na taba nga pwede ra nato bayran ang langit. No, di nato mabayran ang langit. Kaya ang kabayaran sa atong pag-adto sa langit, dugo ni Ginoong Hesus. No, nga giula dito sa krus sa Kalbaryo aron ikaw ako makaangkon og kapasayloan sa atong mga sala. Ganin ingon sa Hebrehanon 9:22. Ningon ang Hebrehanon 9:22, 22, ug hapit ang tanang mga butang diha sa balaod gihinluan pinaagi sa dugo o gawa sa pagpaaga sa dugo walay pagpasaylo. No? So si Jesus guys nagsulob siya og unod, Dios nagsulob og unod aron nga mamatay dito sa cross, maaga sa iyang dugo aron naay kabayaran sa atong mga sala. Muna ningon sa 1 Pedro Kapitulo 1 mga higala, 1 Pedro Kapitulo 1 versikulo 18, tungod kay kamo nahibalo nga kaumo wala gitubos pinaagi sa madunuton nga mga butang sama sa plata o bulawan gikan sa inyong kawa nga pagkinabuhi nga nadawat pinaagi sa tradisyon gikan sa inyong mga amahan, apan pinaagi sa bililhon nga dugo ni Kristo nga sama sa usa ka nating karnero nga walay daot ug walay mansa. No? Ingon da, pinaagi sa bililhon nga dugo ni Kristo Hesus kita, nagingon ang Biblia, gitubos. Ibayran niya ang atong mga sala. Nga kita tay angay mo bayad, pero siya ni bayad alang nato. Nga dili unta siya angayan mo bayad, pero gidawat niya ang kabayaran sa atong sala.
Galing ingon siya sa garden sa Eden, dili itugot lang unta nga dili ni nga let it come to pass, no? Pero ningon si Jesus kay dili akong kabubuton kun dili imong kabubuton. Kay higala ang kabayaran sa tong sala kinahanglan na ay mamatay. Kinahanglan na ay mosakripisyo. No? Salamat sa Ginoo, dili kita ni sakripisyo na inibayad lain alang nato. No? Mula ningon sa Roma Kapitulo 5, mga higala, versikulo 8, apan ang Dios nagapakita siyang gugma nga ni kanato nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. So katong iyang kamatayon dito sa krus, mga higala, alang to kanato. No? Ingon siya sa verse 9, nan mas labaw pa, ingon nga karon gipakamatarong na pinaagi sa iyang dugo, kita maluwas gikan sa kapungot, pinaagi kaniya. No? Pinaagi kaniya, mga higala, nga kita maluwas. Pinaagi sa iyang pagsakripisyos dito sa krus, dili na kita ini sakripisyo. No? Una ningon si John the Baptist, behold the Lamb of God, which taketh away the sins of the world. Ang kabayaran sa sala, yahan ang gibayaran tungod ug alang kanato. Imbis kita untay mo bayad, siya ni bayad alang kanato. Di ba na dako nga gugma? Di ba na dako kayong pagtagad sa Ginoo nato? That's why gala tagdapod ang gipadala sa Dios si Ginoong Hesus nga manluluwas sa atong kalag. Nga pinagi niya na nga kaluwasan, ikaw dili na moadto sa impierno, ikaw malangit. Daghang salamat, may higala, ginaot ko nga nalamdagan imong mga hunahuna aron dili nakakanunay nga magpasan pa sa imong mga sala, gibayran na mga higala. Salamat kayo ning kaadlaw o naot mi nga kanunay magsunod ka ning online broadcasting ministry. Ininasag si Pastor Mark sa Sidon ug ako magaingon kaninyo ang Dios magapanalangin mayong adlaw natong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.